Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso human sa makabuhong nga kaon ni adtong Pasko. Mga itagtambag kung unsay pamaagi aron mas mamahimong espesyal kay atong mga leftovers nga ni apasa atong mga refrigerators mga kapuso. Kung unsay angayang buhaton nato ni aron matagad sab sa mga tagbay, di ba? Kung gitawag nila. Mga kapuso, mga itag-tips sab unsay maayong iandam labi na sa nagsingabot sab nga medianoche. Kauban nato karong buntaga si Chef June Fernandez. Good morning, Chef. Maayong buntag Sir Nico, maayong buntag sa tuwang mga mananaway. Daghang salamat, Chef, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Mao ni Chef, mga leftovers human sa Pasko murag siguro sa uban daghan-daghan pang nahibilin nga mga sudan. Unsa may maayong buhaton nato ini, Chef? Siyempre, ilado man kitang mga Pinoy, labi na kitang mga Bisaya nga basta Pasko doon na gito'y dagkong mga handa sa atong mga balay. Commonly na atong mga pagkaon, di magina mawala ang baboy. So typically na akin na ang humba. No? Karaghanan na ba sa humba, kung imong lutuon, mas magkadugay, mas magkalami. Pero ang atong topic, yung saon man nato nga mga leftover atong magamiton. So pwede nato ang atong humba, ato ang i-delay, niya atong i-mash, then pwede nato imong sandwiches, no? Para dili sa puol. Or pwede nato isagol sa fried rice. Di ba? Or pwede nato imong lumpia, in short. Kay tinuod na, Chef, murag naanda nato nga labi na og Pasko nga maghanda gid og daghan, Chef. Mas may na lang kuno nga magsubra ato mga gipreparar kaysa magkuwang. Mao gyud kay usahay ra ba sir dinato may balan nga kanira ba atong mga tsika sa atong mga kakaliwatan na anad pidi nga pinaliwas sa Pasko upoy ipanong kay mangayo pinaskuhan. Bitaw tinuod. So, dunay daghang pamaagi, Chef, nga mamahimong espesyal pa ang pagkaon labi na sa mga bata, Chef, ba kay siguro maingon nga dili na ko ana kay gipulan ako kinaon pila na kaadlaw. So, creativity lang bali, Chef, ang imong paandaron. Pwede gyud kayo. Actually daghang mga alternatibo nga pwede natong gamiton. Pwede nato nga mahimo ang atong mga putahe nga dili sa ingon mabahaw but pwede nato sa himuon sa lain kung ibang mga putahe. Human sa sunod-sunod og kaon pod, Chef, panahon sa Pasko siguro karne man gyud ni kadaghanan. Unsa kuno mga maayong pamaagi, Chef, mampawa sa bidli? Usually kung wala sa bidli, una uban mo gamit sila og mga salad para ingon healthy. Pero mo gyapon ang healthy, ang ilang gamiton silang topping silang salad, ang kato po nila mga leftover nga karne. Instead of using the bacon, so gamiton to nila ilang mga manok nga ipinirito, ilang gisugba, ang mga baboy nga giadobo, so pwede nimong i-toppings. Human sa Pasko, Chef, pangandama naman gyud pod ang New Year's Eve, di ba? Kining medianoche. So unsa may maayong ihanda pod ini, Chef? Kung ikaw carnivorous ka o hilig kag karne, usually ang naandan man gud nato is doon na man gud tay mga totoo ug mga bilit. So di pwede mo kaon manok, di pwede mo kaon ini. But kini depende man gud ni sa imong pagtuo. Pero ang importante man gud doon natay pagkaon nga ibutang sa atong lamisa ini kabot sa alas 12. So kung mogamit ta og seafood, may daghang mga bubarato nga isda sa merkado nga pwede natong steam. Healthy kayo siya. Butang lang tag sauce, dunay kalamansi nga gamay. So, espesyal. Kaya importante man gud sa pagluto, Sir Nico, it's dili man naingon sa lami, kung dili kinasingkasing nga pagluto nga imong giandam. So mo ni sikreto, Chef, sa lamian gyud nga luto, Chef? Ay mong paghigugma. Art. Gugma gyud, sir. Pero makatunan ra gyud na, Chef, ang pagluto, ang pagka-master nimo sa kusina? Oh yes, bisag ako because I started at age of 6 when I was cooking. So, nainganyo ko kung tanaw sa akong mama, sa akong lula o lolo. Himuon kong eran boy, sugo-sugoon dong, palihog ko kay ini, palihog ko kay ana, hanto pa ako magdahom nga mabot ko sa punto nga ang akong profesyon, tikok kay nagyud og tigluto nagyud ko sa pagkaon para sa ubang tao. Chef, in closing, mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato ron buntaga. Again, maing buntag, no? Enjoy the coming year with full of blessings and, don't stop eating. Eat quality and healthy food. Then, of course, share it with your family and loved ones. And that's the spirit of loving and having a good food in the table. Appreciate what you have, especially with this pandemic. No? So, dasig lang.
Very nice message. Thank you so much, Chef, for joining us. Merry Christmas kanimo, Chef June Fernandez. Merry Christmas sa nimo Sir Nico ug sa tanan diyang mga staff ug sa atong mga nananaw yung Pasko sa tanan. Advance Happy New Year. Thank you so much. Advance Happy New Year, Seb Nimo, Chef. Thank you.